Konnichiwa, minasang. O genki desu ka? Ako si Eric o welcome sa akong channel. Hinapon tabay. Kung gusto ka makaton og Nihongo para sa trabaho, biyahe sa Japan o ka personal interest, kini ang channel para kanimo. Open ang Japan sa atong mga OFWs, pero ang pinakadakong babag kay ang atong kakulangan sa abilidad sa Nihongo. Por eso, giawhag ko katong atong mga kababayan nga interesado mo trabaho sa Japan, palihog pag-subscribe sa akong channel. Aban ni ranig tan-aw akong mga videos sugod sa lesson 1 hangtod sa katapusan kay mag-anam og kalisod ang atong mga lessons. Ayaw kalimot pag-like, share ug subscribe. Ato nang sugdan, hajimemashou. Kung wa ka pay background sa Japanese verbs, palihog og nagtan-aw sa lesson 25 para aduna kay general idea kung giunsa pagklasipikar ang mga Japanese verbs. Ug mas maayo pod tan-awon una nimo ang lesson 26 bahin sa category 1 row dropping verbs. Kining lisuna parte sa category 2 verbs nga mga regular verbs gihapon. Adunay siyam ka klase depende sa hiragana ending sa ilang dictionary forms. Inig conjugate ngadto sa basic 10 ang katapusang hiragana dili taktakon apan usbon ngadto sa lain-laing hiragana gamit ang mga regular nga pattern. Sayon ra pud ni sila i-conjugate kung mahibal-an nimo ang mga patterns. Kini ang mga siyam ka klase sa category 2 verbs. Gitawag pud ni sila og mga U-type o godan verbs sa mga libro. Gigrupo ni sila diri sigon sa unsaon sila pag-conjugate. Ang ku o gu, ang su nga nag-inusara, ang bu, mu, ug nu, ug ang ru, tsu, ug u. Kining atong lesson karon mututok sa mga verbs nga nagtapos sa ru, tsu, ug u. Sa atong lesson karon, tukion ta unsaon pag-conjugate sa mga last hiragana changing verbs nga ang dictionary form nagtapos sa ru, tsu, ug u. Kada verb ending mo conjugate tag duha ka verbs isip ehemplo, unya atong ilailahon ang 8 pagyud ka common nga mga verbs nga sakop ining grupoha. Para aduna kay makatunan nga mga 30 ka buok nga bag-ong verbs. Atong reviewon, ang napo ka basic verb conjugations naglangkob sa mga plain forms ug formal forms. Kada usa nila adunay non-past ug past tenses ngadto sa afirmatibo ug sa negatibo. Unya dungagan ta sa T form ug sa conjunctive form aron suma total napo ka basic verb conjugations. Ingon ani ang mga general rules sa pag-conjugate og mga category 2 verbs. Ang plain, non-past affirmativo kay ang dictionary form mismo sa verb. Ang pasabot kay mubuhat. Pagporma sa plain non-past, negatibo, ang katapusang hiragana usbon ngadto sa iyang A series hiragana ug kabitan sa nay. Ug ang pasabot niini kay dili mubuhat. Pagporma sa iyang past tense, ang nay kay mahimong nakatta, nga ang pasabot kay wa mubuhat. Pagporma sa formal, ang katapusang hiragana usbon ngadto sa iyang I series, unya dungagan og mas. Pasabot kay mubuhat. Makuha na gani ninimo sayon ra ang uban. Pagporma sa negatibo, ang mas mahimong masen, dili mubuhat. Pagporma sa past tense, ang mas mahimong masta nga pasabot mibuhat. Unya ang past tense sa masen kay masen mahimong masen desta. Pasabot wa mubuhat. Inigtaktak sa mas ang mahabilin mauna ang conjunctive form. Pagporma sa plain past affirmativo, ang katapusang hiragana usbon sigon sa ending. Lain-lain ni sila og ang pag-usab mao-mao sa pagporma sa T form. Mao ni angay nimong matngunan. Ang hiragana ending sa verb, ang pagporma sa negatibo nga ang ending balhinon ngadto sa A series unya kabitan og nay, ug ang pagporma sa formal di nang katapusang hiragana usbon ngadto sa I series ug kabitan og mas. Bali ang ru mahimong ra inig porma sa negatibo ug kini mahimong ri pagporma dito sa formal. Ang tsu usbon ngadto sa ta para paghimo sa negatibo ug usbon ngadto sa chi paghimo sa formal. Hinumdumi sa imong hiragana lesson nga ang T series naglangkob sa ta, chi, tsu, te, to. Unya ang u
usbon ngadto sa wa pagpormas negatibo ug dili a. Special kini. Unya pagporma ngadto sa formal, ang u mausab ngadto sa i. Pagporma sa plain past affirmativo, ang ru, tsu ug u silang tulo usbon ngadto sa utta ug ang utta mahimong utte. Inighimo sa te form niining tulo ka klase. Aton ning praktison sa atong mga ehemplo sa sunod nga mga slides. Ang ru ending mo ikapito ka klase nga category 2 verb nga atong tukion. Karon, unsaon man nimo pagkahibaw nga ang usa ka ru ending verb category 1 ru dropping ba o category 2 ba kaha? Way kasiguraduhan kung dili memorize na lang gyud hain tong ru dropping ug hain tong last hiragana changing. Ang hinapon sa mohimo kay tsukuru. Ang dictionary form tsukuru mo'y atong plain non-past affirmativo. Ang pasabot kay mohimo. Sama sa atong gisulti, matnguni kung unsaon pag-usab sa hiragana ending nga ru nga kolor berde dire. Inig pormas negatibo, ang ru mahimong a series ra. Unya dungagan dayon og nay para mo porma og tsukuranay nga pasabot dili mohimo. Paghimo sa past tense, ang nay mahimong nakatta. Ug mao ni buhaton sa tanang verb ug adjectives inig porma sa negative past tense. Pasabot sa tsukura nakatta kay wa mohimo. Inig porma sa formal, ang ru mahimong I series ri unya kabitan dayon sa mas. Tsukurimas nga pasabot mohimo pod pareha sa tsukuro pero porma lang kini. Unya ang mas mahimong masen, tsukurimasen dili mohimo. Past tense sa tsukurimas kay tsukurimashita, pasabot mihimo. Past tense sa tsukurimasen kay tsukurimasen deshita, wa mohimo. Inigtaktak sa mas, tsukuri nalay mahabilin ug kining atong conjunctive form. Inigporma sa plain past affirmativo, ang ru mahimong utta, tsukutta, pasabot kay mihimo ug ang utta mahimong utte, tsukutte nga mao ang atong te form. Maunay hitsura inigsuwat sa hinapon. Tsukuru, tsukuranay, tsukuranakatta, tsukurimas, tsukurimasen, tsukurimashita, tsukurimasen deshita, tsukuri, tsukutta, tsukutte. Ang tsukuru ug tsukurimas parehas og meaning mohimo. Tsukuranay ug tsukurimasen parehas pod og meaning dili mohimo. Tsukutta og tsukurimashita mihimo. Tsukuranakatta og tsukurimasen deshita parehas pod og meaning wa mohimo. Ang hinapon sa mopauli kay kairu. Inig conjugate, ang dictionary form kairu mo'y atong plain non-past affirmativo, mopauli. Ang negative, ang ru mahimong a series ra, unya dungagan og nay, para moporma og kairanay, nga ang pasabot, dili mouli. Pagpormas past tense, ang nay mahimong nakatta, kaira nakatta, wa mouli. Paghimos formal, ang ru mahimong I series, ri, unya kabitan og mas, kairimas, pasabot mouli. Musunod na dayon ang tulo. Kairimasen, kairimashita, kairimasen deshita. Inigtaktak sa mas, conjunctive ang mahabilin, kairi. Inig pormas plain past affirmative, ang ru mahimong utta, kaita, unya ang utta mahimong utte, kaite, para sa atong te form. Mao ni hitsura inigsuwat sa hinapon, kairu, kairanay, kairanakatta, kairimas, kairimasen, kairimashita, kairimasen deshita, kairi, kaita, kaite. Ang kairu ug kairimas parehas og meaning mouli. Kairanay ug kairimasen parehas pod og meaning dili mouli. Kaita ug kairimashita miuli. Kairanakatta ug kairimasen deshita pasabot wa mouli. Gawas sa tsukuru ug kairu, ani ay siyam ka common nga mga category 2 verbs nga nagtapos sa ru. Furu, muuwan o musno. Ganbaru, maninguha. Hairu, musod.
Kiru, muputol. Naru, mahimo. Noru, musakay. Shiru, mahibaw. Uru, mubaligya. Ug ang verb nga imo nang naengkwentro sa miaging lesson bahin sa pagtukoy og abilidad, ang wakaru, nga ang meaning makasabot. Praktison taning mga conjugations. Unsaon man paghinapon, ang Toyota naghimo og mga auto sa Laguna. Unahon ta ang plain style, unya formal style dayon. Sa plain style, Toyota wa Laguna de kuruma wo tsukuru. Toyota wa Laguna de kuruma wo tsukuru. Ug ang formal style, Toyota wa Laguna de kuruma wo tsukurimasu. Toyota wa Laguna de kuruma wo tsukurimasu. Ang hinapon sa musod kay hayru. Palihog og hinapon. Ang mga estudyante misulod sa classroom sa alas 9 sa buntag. Ang classroom kay kyoshitsu. Sa plain style, gozen 9時に学生たちが教室に入った。午前9時に学生たちが教室に入った。Og sa formal style, 午前9時に学生たちが教室に入りました。午前9時に学生たちが教室に入りました。Ang muputol sa hinapon kay kiru. Unsaon man paghinapon? Siya, usa ka babay, dili muputol sa papel gamit ang gunting. Ang papel kay kami, unya ang gunting kay hasami. Gamit ang plain style, kanojo wa hasami de kami wo kiranai. Kanojo wa hasami de kami wo kiranai. O gamit ang formal style, kanojo wa hasami de kami wo kirimasen. Kanojo wa hasami de kami wo kirimasen. Ang sunod nga klase sa verb nga atong tukion kay ang mga tsu ending verbs. Ang hinapon sa mopaabot kay matsu. Ang dictionary for matsu maopoy atong plain non-past affirmativo, mohuwat. Pag conjugate ngadto sa negative, ang tsu mausab ngadto sa A series mahimong ta. Unya kabitan og nay, matanay, dili mohuwat. Ang pagpormas past tense ang nay mahimong nakatta. Mata nakatta, wa mohuwat. Paghimos formal, ang tsu mabalhin ngadto sa I series, chi. Unya kabitan og mas, machimas, nga pasabot kay mohuwat pod. Musunod na dayon ang uban. Machimasen, dili mohuwat. Machimashita, mihuwat. Machimasen deshita, wa mohuwat. Inigtaktak sa mas, conjunctive ang mahabilin, machi. Unya inigporma sa plain past affirmativo, ang tsu mahimong utta, matta, mihuwat. Unya ang utta mahimong utte, matte, nga mao ang atong te form. Inigsuwat sinapon ingon aning hitsura. Matsu, matanay, matanakatta, machimas, machimasen, machimashita, machimasen deshita, machi, matta, matte. Ang matsu ug machimas parehas og meaning, mohuwat. Matanay ug machimasen parehas pod og meaning, dili mohuwat. Matta ug machimashita, mihuwat. Og matanakatta og machimasen deshita, parehas pod, wa mohuwat. Ang hinapon sa motindog kay tatsu. Ang dictionary form tatsu mo atong plain non-past affirmativo, motindog. Pag conjugate kadto sa negatibo, ang tsu mahimong ta, unya dungagan og nay, tatanay, di motindog. Ang past tense nini ang nay mahimong nakatta, tatanakatta, wa motindog. Paghimos formal, ang tsu mobalhin ngadto sa I series chi, unya kabitan og mas, tachimas. Unya mosunod na dayon ang uban, tachimasen, di motindog. Tachimashita, mitindog. Tachimasen deshita, wa motindog. Inigtaktak sa mas, conjunctive ang mahabilin, tachi. Inigpormas plain past affirmativo, ang tsu mahimong utta, tatta, mitindog.
Unya ang utta mahimong utte para stay form, tatte. Inig suwat sinapon ingon aning hitsura. Tatsu, tatanay, tatanakatta, tachimasu, tachimasen, tachimashita, tachimasen deshita, tachi, tatta, tatte. Tatsu ug tachimas parehas og meaning mutindog. Tatanay ug tachimasen dili mutindog. Tatta ug tachimashita mitindog. Tatanakatta ug tachimasen deshita parehas og pasabot wa mutindog. Gawas sa matsu ug tatsu, ani ay siyam kalaing mga common nga tsu-ending verbs. Katsu, mudaog. Motsu, mupanag-iya o mugunit. Medatsu, mupatigbabaw, mupakitang gilas o mupaila. Sodatsu, mupadako. Tamotsu, mumantinir o mualima. Tatsu, laing kanji gigamit, pasabot pag-agi sa panahon. Tatsu, laing kanji gihapon, pasabot kay mupatukod. Utsu, muigo o mutira. Og utsu gihapon, nga laing kanji gigamit, pasabot mupusil. Praktison ta, unsa may hinapon, diin ka man mihuwat kaniya, siya nga usa ka lalaki. Sa plain style, doko de kareo matta. Doko de kareo matta. Tungod kay ang plain style nga pangutana dili man mogamit sa question particle ka, atong ipataas ang atong tingog para maklaro nga kini usa ka pangutana. Ug sa formal style, doko de kareo machimashita ka? Doko de kareo machimashita ka? Ang hinapon sa magpatigbabaw, mupakitang gilas o mupaila kay medatsu. Unsaon man paghinapon, siya, usa ka babae, wa mupakitang gilas o wa manimaho sa eskwelahan. Sa plain style, kanojo wa gakko de medata nakatta. Kanojo wa gakko de medata nakatta. Ug sa formal style, kanojo wa gakko de medachimasen deshita. Kanojo wa gakko de medachimasen deshita. Ang mudaog sa hinapon kay katsu. Unsaon mapaghinapon? Kita sigurado nga mudaog sa panag-indigay o kompetisyon karong Domingo. Ang sigurado kay zettai ug ang kompetisyon kay shiai. Sa plain style, watashi tachi wa nichiyoubi no shiai ni zettai katsu. Watashi tachi wa nichiyoubi no shiai ni zettai katsu. Ug gamit ang formal, watashi tachi wa nichiyoubi no shiai ni zettai kachimasu. Watashi tachi wa nichiyoubi no shiai ni zettai kachimasu. Ang katapusang kategorya nga atong tukion kay ang mga u-ending verbs. Ang hinapon sa mogamit kay tsukao. Inig conjugate, ang tsukao mo'y atong plain non-past affirmativo mogamit. Pag conjugate katos negative, ang u mahimong wa unya kabitan og nay. Tsukawanay. Pasabot di mogamit. Pag formas past tense, ang nay mahimong nakatta. Tsukawa nakatta, wa mogamit. Pag himos formal, ang u mahimong i unya kabitan og mas. Tsukaimasu mogamit. Unya mosunod na dayon ang uban. Tsukaimasen, tsukaimashita, tsukaimasen deshita. Inigtaktak sa mas, ang conjunctive nila'y mabilin, tsukai. Unya pagporma sa plain past affirmativo, ang u mahimong utta, tsukatta. Unya ang utta mahimong utte pagporma stay form, tsukatte. Og ingon ani ang hitsura, inigsuwat sa hinapon, tsukao, tsukawanay, tsukawanakatta, tsukaimasu, tsukaimasen, tsukaimashita, tsukaimasen deshita, tsukai, tsukatta, tsukatte. Ang tsukao ug tsukaimas parehas og meaning mogamit. Tsukawanay ug tsukaimasen parehas pod
dili mo gamit. Tsukatta ug tsukaimashita pares og meaning migamit. Tsukawanakatta ug tsukaimasen deshita parehas pod og meaning wa mo gamit. Laing common nga u-ending verb mao ang aw nga pasabot magtagbo o magkita. Ang dictionary form aw mo'y atong plain non-past affirmativo magkita. Pag conjugate ngadto sa negative ang u mahimong wa unya kabitan og nay awanay di magkita. Pag formas past tense ang nay mahimong nakatta, awanakatta wa nagkita. Pag formas formal ang u mahimong I series e unya kabitan og mas, ay mas magkita unya mosunod na lang ng uban. Ay masen di magkita, ay masta nagkita, ay masen deshita wa nagkita. Inig taktak sa mas conjunctive ang mahabilin ay. Inig formas plain past affirmativo ang u mahimong utta, atta, nagkita. Unya ang utta mahimong utte para stay form, atte. Inig suwat sa hinapon ingon ani ang mahitabo. Aw, awanay, awanakatta, ay mas, ay masen, ay masta, ay masen deshita, ay, atta, atte. Ang aw og ay mas parehas og meaning magkita. Awanay og ay masen parehas pod dili magkita. Atta og ay masta parehas og meaning nagkita. Unya awanakatta og ay masen deshita parehas pod og meaning wa nagkita. Gawas sa aw og tsukaw, aduna tay siyam kalaing common nga mga u-ending verbs. Araw, muhugas. Haraw, mubayad. Yu, musulti. Kaw, mupalit. Kaw, gamit ang laing kanji, pasabot kay mubuhi og mga hayop. Moraw, mudawat. Omow, muhuna-huna o maminsar. Tetsudaw, mutabang o muayuda. Ug utaw, mukanta. Praktison ta kining mga conjugations, unsaon mapaghinapon? Kinsa may imong natagbuan sa party? Sa plain style, patide, dareto, atta. Patide, dareto, atta. Sa mas naandan, kung plain style gani ang pagkasulti sa pangutana, itaas nato ang atong tingog sa uwahi para maklaro nga kini usa ka pangutana. Ug sa formal style, patide, dareto, aimashita ka? Patide, dareto, aimashita ka? Ang paghuna-huna sa hinapon kay omo. Unsaon man paghinapon? Di ko mohuna-huna nga ang Japan tugnaw. Ang tugnaw kay samui. Sa plain style, Nihon ga samui to wa omowanai. Nihon ga samui to wa omowanai. Ug sa formal style, Nihon ga samui to wa omoimasen. Nihon ga samui to wa omoimasen. Ang mobayad sa hinapon kay haraw. Unsaon man paghinapon? Ako'y bayad sa beer. Sa plain style, watashi ga biru wo harau. Watashi ga biru wo harau. Ug sa formal, watashi ga biru wo haraimasu. Watashi ga biru wo haraimasu. Atong sumahon ang atong nakatunan niining lisona. Imong na-estudyan unsaon pag-conjugate og mga category 2 ru ending verbs ngadto sa napo ka basic verb conjugations. Ang dictionary form mo'y plain non-past affirmativo. Pag conjugates negatibo, ang ru mausab ngadto sa ra unya kabitan og nay. Ang past tense niini kay ang nay mausab ngadto sa nakatta. Pag conjugate ngadto sa formal, ang ru mausab ngadto sa ri unya kabitan og mas. Unya paghimo sa uban, ang mas mahimong masen, masta ug masen deshita. Pagtaktak sa mas, ang mahabilin kay ang conjunctive form nga nagtapos sa ri. Pag formas plain past affirmativo, ang ru mahimong utta ug ang utta mahimong utte para pagporma sa plain form.
Ato pong gituki ang mga tsu ending verbs. Ang dictionary form ay atong plain non-past affirmativo. Pag conjugate ngadto sa negatibo, ang tsu mausab ngadto sa ta, unya kabitan og nay. Ang past tense kay mahimo sa pag-usab sa nay ngadto sa nakatta. Pag conjugate sa formal style, ang tsu mausab ngadto sa chi, unya kabitan tagmas. Paghimos formal non-past affirmativo. Paghimos negatibo, ang mas mahimong masen, mahimong masta, ug masendesta. Inigtaktak sa mas ang mahabilin kay ang conjunctive form nga nagtapos sa chi. Paghimos plain past, ang tsu mahimong utta, ug para stay form, ang utta mahimong utte. Ug atong gituki ang mga u-ending verbs, ang dictionary form ay plain non-past affirmativo. Pag conjugate ngadto sa negatibo, ang u mausab ngadto sa wa, unya kabitan ta og nay. Ang past tense niini kay mahimo sa pag-usab sa nay ngadtos nakatta. Pag conjugate ngadtos formal, ang u mausab ngadto sa i, unya kabitan tagmas. Paghimo sa uban, ang mas mahimong masen, masta ug masendesta. Inigtaktak sa mas ang mahabilin kay ang conjunctive form nga nagtapos sa i. Paghimo sa plain past, ang u mahimong utta, ug para sa te form, ang utta mahimong utte. Kini ang katingbanan sa mga balaod pag conjugate og mga category 2 verbs. Adunay siyam ka klase, depende sa hiragana ending, kugusu, bumunu, rutsuu. Pag pormas negatibo, kining mga endings mausab ngadto sa a series unya kabitan og nay. Ang exception ani kay ang u ending nga mahimong wa. Inig pormas negatibo. Paghimo sa formal forms, ang hiragana ending mausab ngadto sa I series unya kabitan ta og mas. Pagporma sa plain past, ang ku mahimong ita, ang gu mahimong ida, ang su mahimong sta, ang bumu ug nu mahimong nda, ug ang rutsuu kining tulo mahimong utta. Paghimo sa te form, ang ita mahimong ite, ida mahimong ide, sta mahimong ste, nda mahimong nde, ug ang utta mahimong utte. Atong gipractice ang mga conjugations paagi sa paghimo og mga simple nga mga sentences gamit ang plain ug formal styles. Nakatunan pod nato ang 30 ka bag-o nga mga category 2 verbs nga nagtapos sa ru, tsu ug u. Sukad sa lesson sa ru-dropping verbs hangtod sa mga category 2 verbs, nakat-on ka og di mo minus sa mga 90 ka mga verbs nga pwede na nimo i-conjugate ngadto sa 8 ka conjugations. Busa aduna kay di mo minus sa 720 ka paagis pagsulti gamit ang mga verbs. Sa sunod nga lesson, atong tukion unsaon pag-conjugate sa mga category 3 o irregular verbs. Aduna ray 5 ka irregular verbs nga angay natong kat-onon. Busa, gambarimasyo. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante kaayo nga mag-practice adlaw-adlaw. Gahinan gyud nimo og panahon. Kung nagsakay ka sa jeepney, naghuwat sa traffic, patubang sa trabaho o naglingkod ra ka sakyanan o kaha break time nimo sa trabaho, balik-balikin ig paminaw og tan-aw ang mga training videos. Tungod kay dili nako matudlo ang tanan, kinahanglan palambuang imong bokabularyo gamit ang libro, internet o app. Aduna ko'y link sa usa ka website nga adunay 2,000 essential Japanese words nga akong ibutang sa ubos. Ang akong video series giplano ni para lig-on ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon. Kaya og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.